Gabii, mga igsoon ni Kristo, pinangga kay ka sa Ginoo. Gihigugma kayo ka sa Ginoo. Kaya ang pulong ningon diri sa Isaiah 43 verse 1b nag-ingon, "Ayaw ka hadlok, kay gilukat ko na ikaw. Gipili ko ikaw, ug ikaw ako na." Mga igsoon, ug ikaw karon nga natanaw sa akong videos, gipili na ka sa Ginoo, gilukat na ka sa Ginoo, ug gihigugma ug gipangga ka sa Ginoo. Ug aduna may mga suliran nga imong nasinati karon, mga kasakitan man, mga kapakyasan man, o nakasinati mo kag sakit, ayaw na huna-hunaa, mga igsoon. Dapat huna-hunaon nato nga ikaw gihigugma pag-ayo, gipili ka, busa pag malig-on, pag maisugon, barog, iwarawara imong kamot, iindak ang imong mga tiil, kay ang Ginoo andam kanunay mo sapwang kanimo, kay gimahal kayo ka. Busa pagmaya, paglipay diha sa presensya sa Ginoo. Maayong gabii kanyong tanan.